Pagtatag ng mga pamayanan at mga patakaran. Patakaran. Ay, patakaran, no? Pangkabuhay, pangkabuhayan. Kabanata 7. Pag-unlad ng diwang makabayanan. Unit 3. Sa panahon ng mga Amerikano, Commonwealth at Hapones. Kabanata 8. Panahon ng mga Amerikano. Ano? Next. Ako ko nun yung balikon. Ayaw lang balik ka. Another na food. Another pakli ba? Pakli ah. Yes. Ha? Pakli ah. Tingnan nga to. Isa ka libro na pod. Mana naman na. Asa man to? Oh, tung turut tutung. Gi, dali. Ayaw, paghigda, kaya makadaot sa mata. Yung kore. Ato bang, Dre? Saan ni mama? Pinang. Man. Kane? Bahog ka anak. Sige. Pinag-aralan natin. Sana karaang aralin ang tungkol sa kahulugan. Pas-pas na diretso. Sana yan, magkagalingon na pas-pas niya diretso na pagkakuan. Sige, go, walay balik-balik. No, repeat. At mga halimbawa ng komunidad sa araling ito. Pag-aaralan naman natin ang tungkol sa kahalagahan. Very good. Nito, ayun sama. Asa ka? Ako pagkawasan naman ako. Ano din, manok? Sige, ako pagkawasan.
Muta ay. Muta bata mama ay. Be. Muta ay. Muta did lang ga mama ay. Na isirado na. Ayaw lang idotog ayo. Wala di kagi ang manok. Ay, sa mama ha? Oh lagi sa ko adto na. Oh sige na. Paabot ra ko. Okay. Wait na to si Inday because she go to washroom. I'm still sleepy. 12 a.m. I sleep yesterday because my baby is 12 o'clock sleep. She don't want to sleep. She want to play, always play. That's why I sleep 12 o'clock a.m. Then sumuhat ko ba? Muta ay! Ba? Muta jud ay! Lina. Sige. Ayaw higda. Ha? Ayaw higda. Kaya makadaot sa mata. Sit lang. Sandal. Hindi ako pangita, be. Nakabasa na tani, oh? Nasa? Oh. Muna. Nakabasa naman ta. Kini. Ay, wala ay. Yung mana nagbasa. Kini. Kini ay. Wata ka basa ni. Sige. Nakabasa oy. Sige, bahala. Nagbasa ka na lang. Sige na. Wabi mo dyan. Ha? Sige. Isa mo ni oh. Naapil mo ni siya oh. Lagi, sige na. Sige, let's start. Sige. Diretso ha, paspas pagabasa. Si Rafael. Very good, Rafael. Asa ka na Rafael? Kanay siya? Basta kay, kana siya. Kamu may naadi ha. Sige. Mama, unsa mo ni ma? Mana? Paing. Paing? Paing? Nya kana kay kuan. Ni pamusiko, pimaso ko, masana pimaso sino, masana. Basa. Kani? Ni po? Masino? Dili mo? Mo? Ha? Ni pomosino. Ni po miso? Okay, da nasikan, sige. Ay isang Filipino.
ball.